Pag-ampo sa pagpasalamat. Salmo 136, 1 hangtod sa 8. Nagpasalamat ako kanimo, o Ginoo, sa tibuok kong kasing-kasing. Mag-awit ako mga pagdayeg kanimo, atubangan sa mga Dios. Muyukbo ako atubangan sa balaan mong templo, ug magdaig sa imong ngalan, tungod sa gugma mong walay paglubad ug sa imong pagkamatinud-anon. Kay gipahimutang mo labaw sa tanang butang ang imong ngalan ug ang imong pulong. Sa dihang gisangpit ko ikaw, gitubag mo ako, ug gidugangan mo ang akong kalig-on. Ang tanang hari sa kalibutan magdayeg kanimo, o Ginoo, kay nadungog nila ang pulong gikan sa imong baba. Mag-awit sila sa mga buhat sa Ginoo ug sa iyang dakong himaya, kay bisag halangdon kakaayo, o Ginoo, gitagad mo ang mga timawa. Dili makalikay kanimo ang mga mapahitason. Bisan anaa ako taliwala sa kalisdanan, gipanalipdan mo ako. Gisanta mo ang kapungot sa akong mga kaaway, ug giluwas mo ako pinaagi sa imong gahom. Tumanon mo ang tanan nga gisaad mo kanako, ang imong gugma, o Ginoo, mulungtad hangtod sa kahangturan. Ayaw talikdi ang imong mga gibuhat.